everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Padahal garajta hay hun andherahay badal garajta. Hala. May hangin pa kayo! Hala! May hulong ng hangin! Iska? Ikaw na ba? Iska! Ikaw? Oh, Tikoy. Buhi ka, Kang! Buhi ka! Nakakita ka bitaw nga may mata ang akong mga mata? O nakadungog kang mitingog ko? Agay. Kadungog kayo ko, oy. Maayong pagbalik, Mami Iska. Salamat kaayo, Lutos. Ako ang gisugo ni Hular nga buhion ka, Mami Iska. Pasalamat ka. Nga dili ang espada ni atong kontrata ang nakaputol sa imo. Wa ko makabantay. Siya manuta ka tong akong putlan sa iyang o. Sige na, mulihok na kita. Gusto nang muanhi sa ibabaw sa kalibutan si Hular. Gusto na siyang magpakatao. Pero unsaon? Bitaw. Tinod na. Madam! Ay! Gisugat ko ni mong sagpa. Nalipay kong nabanaw ka. Ni mata na ang imong mga mata. Ni ilong na ang imong ilong. Nabuhi ka. Apan, kalit kang misugat na akong tamparos mo. Gitamparos ko imong pad. Misalga ka sa among gipanagsultihan, buktot. Midool ka lang unta din sa among limutangan nga hilom lang. Kanang muragway kanang nabati ba? Ayaw pagbuot dyan! Ba ako gimingog agay ikaigo. Ha? Hilom ka mo! Bitaw. Disturbo ka, buktot. Kisama na igo. Ako ikaw. Gusto kag mo ayay ko? Ang igo sa ka? Hilom lagi! Madam. Hilom! Kisama igo. Si Ira may gikinahanglan ni Hular. Unsaon ang atong anak ni Hular? Eden, Nakakita ka, Ryan? Gabi na kani. Maingon ni ini na ang akong itsura. Mutag-as ang akong kuko. Mutaas pag-ayo ang akong buhok. Ug mutag-as ang akong mga tango. di na ko ang himay buong paana, Eden. Kipati ko ang kagutom. Mamauli-uni mo simbahay. Ugat ng tikaw pagkaon. Oh, nanumira ka naman, Sab. Labas nga dugo ug karne na ang kipangita sa akong lawas, Ryan. Mao ka na'y makatambal sa akong kagutom o kauhaw. Sa una kong pagkamangtas, sa dihang nakapamiktim ako, diha na magsugod ka di na ko makasud sa imong panibay. Paingon pa lang gani ko sa putahan sa imong Pinoyanan. Ingon sa di na ko makaginawa, magpangurog ko. Eden, mahal ko kayo ikaw. Ihatag ko kanimo ang pikas ko, Pukton. Aron mabusog ka lang. Og matambalan ang imong kagutom.
Sige na. Ihatag ko kanimo ang pikas kong bukton. Dili. Dili. Kagutom na. Dong, Rian. O, di tama mauli. Dong, ato matayan si Daidin din, karong gabi una. Uy, nausap ka, Daidin? O, dyan, hitabunin mo, ha? Gutom. Gutom? Kaayo. Gutom na di. Ay, kamalag ka. Magluto ta din Ay, gilak. Ngita ta din aron magkaluto ta ato magkaon, ha? Magkaon ta? Karni nga labas ang akong gustong kanon. Wow! Oh? Si Wow? Wow? Dugo? Dugong labas ang imong imnon? Mo ka, ha? Di man di ka kumpiyansahan, day. Mukhaon sa di kag tao, day. Nayo, lala. May talinis imong ipon. Uy. Dong, Rian. Usama na to ni siya. Tanaw mo. Luspad ka sa Edin, no? Day. Edi na balaka kay kunimo. Di ay na lang ko rin yun ini. Ang importante, nga di makatundom si Lutos din sa akong kaymutangan. Sige na. Biya mo, Ryan! Day. Day, naunsa naman ka, uy. Muran ka, guway kaon usag adlaw. Tulo ka adlaw na. Ngawa ko mo kaon. Ha? Oh, dili kay usar, Di kay usar, ha? Giantos ko, Ryan, ang kagutom. Apan karon, Di mo i-appeal noon. may sakit na gyud pag-ayo ang akong kaunuran. Kipugan kong makasa. Hal ako kay mo tubag balag Ryan sin mo sangpit. Day mamatay ka ana. Og mamatay ka pinaagis ka gutom og kauhaw sa karne og dugos tao. Uy sa asdong Ryan. Magmalinaw na sa hingpit ang isla. Lulugay, Ha. dili siya mamatay. Oh, Kung dili siya makakaon, magigos siya ug magantos. kalain gud nya usama na to ni siya. Bakit ang tinig tao? Day ayaw, ha? Ayaw ikaw hangul na di kag uno, day. Lain pinang paminaon. Si Daidin hangul ug uno. Di na may paminaon. Ako. Ayaw ko ka na. Di pa ko anda pagkaog ungo, day. Ngita tiglain, ngita ta. Dong, ikanano? Day, kanani. Kung dili ka bukaon ni, mangita tiglain biktima ho nimo. Ha? Pero, Ha? hindi na ko gusto. Oh. Agwantahon ko ang kagutom. Oh, klaro. Sa katapusan kong gikaon, nakakita ko manok nga buhi. Hain si Ira May, Lotos. Wa ko siya ikita, mami. Wa ko usab siya matimahoy. Asa man ka magtago si Prinsesa Ira May? Nagtago yun siya, man. Husto ka yun. Naibawa na siya sa mga tao nga usasab siya kamangtas ka ungo. Di ay ba? Nga sa ato pa. Dili kay kita lang ang iyang gilikayan. Oo, mami. Boktot! Boktot! Madam! Madam! Atas ko gamay, madam, ha? Kay mulupad daw niya ng imong pad. Dilis akong naong. Atas bukod! Atas! Daan ba ko? Wag kay ko, madam! Nagamping na ko ron, madam! Kay permi kong makatilaw sa imong sagpa! Naiwin na ko ni akong naong! Paabot na sa akong mga mandulti, madam, ha? Nagsabot na Senyor Tikoy nga muduol minimo likay dayon. Kadaghan ba ni mong istorya? May nang daganon, madam. Anon dilita mander time. Hilom! Hain si Tikoy. Asa si Tikoy? Gipangutana ta ka, leche! Hoy! Tubagas si Mami Iska. Ipangutana ka niya. Ningon man siya hilom. Nihilom na lang ko. Animal ka man ka, buktot. Pawa ra sa kong atubangan. Tingalig
Oy, Kang. Nanay! Makal. Nanay! Makal, kalma. Nanay! Kung sigabay ay... Kalma, nga naman ka, ha? Sigabay! Ay, blaron ko ni inimbuktot. Sagpaan na, madam! Sagpa! Tunto kang dako. Gusto kang muayay ko? Igo sa ka. Ha? Kang, ayaw high blood, Kang. Ha? Di na kaduta tong high blood kay mga ungo man ta. Kaong kitag dugo kay kuwang tagdugo. Uy! Anemic tanyor nga! Pagkaungo! Ayaw na lang buktot og ambit kay naay flying saucer nga muhagtek ro si mong naong, ha? Ha? Gusto ka? Oh, ayaw! Kana. Kang. Ayaw dong! Si Dong. Dong tapalungon. Onyor, ayaw onyor! Kana yan. Kang, unsay problema? Maayo kay nangutana ka kung doon sa'y problema, Tikoy. Nataas ang atong istorya tungod ni inimbuktot. Kuya Mad ba na siyang dako? Koto na nanyor! Hilom lagi! Oh! Sige. Sige, mahal kong asawang ungo. Unsay problema? Gahi kayog o si Irene. Sa una nagtuo kong mubalik siya kanato siyang kabubuton kung iya nang masaksihan ang tinuod niyang pagkasiya. Apa na sayop ko. Oh, sayop! Awan na sa day. Sayop yung ka, madam! Paghilom lagi! Usa na lang ka? Usa ka na lang yun, buktot. Putlanta na yun ka sa imong dila. Oo na. Sige, hilom na ko. Ha? Padayon, Kang. Padayon. Mutingog pa galing yung buktot, ha? Bastrukon ko ni. Bastruk ka. Bastruk kang suway. Himunta kang pansit. Buak ng itlog ni mo. Isagol na ko na sa pansit. Samang ka niya, buktot. Naibabang kibot. Nagyaw-yaw ka, ha? Waloy. Maayo kay naglingo-lingo ka na lang. Wa kay tingog nga gipagawas. Sabi na. Tikoy. Lutos. Dada pagbalik ninyo si Ira Mesa kung atubangan. Kay sakto na ang panahon ug ang oras. Nangita na kaniya si Hular. Kay kung maglangay-langay pa kita sa atong gimbuhaton, masuko na kanato si Hular. Ginoo ko yung taon. Ako may mahadlok ti mo din. Ayaw taon isulirap-sulirap ng mata ni mo diha. Sa magkakanunon ka na nako? Ha? Ayaw, ha? Ayaw. Diha lang ka, day. Diha lang ka. Ako, inahinin ako palayo ni mo, ha? Adto kong di aliya, day. Bantayan ako ito bata taon nga natug. Ayaw taon paglusot anan akong butaw, ha? Diha lang ka. Si Ryan! Uy! Hala! Mauni? Mauni mo ipakaon ni Daidin? Dunglayan? Dili ka mamatay si Daidin, ini? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.